Mo to Miss Family House kay wa na mi ka adto dito ja. Sinanay sige nag-iliw ni Dalton. Dia, ready nagbag ni Dalton. Mga milk needs ha. Nagbaon ra pod mi paniud to ni jag langan mi ba. Kunay di mi ganahan mo uli og sa Diyo. At least na ay kuan na ami pagkaon ni Jan buntas. Sabi ka kadin og chocolate manungkab sa ako. Manungkab og chocolate gamay kay. Grabe ko ana sa mama. Ais kainin. Tagaan mi nga tidali og chocolate. Yeah. Hershey's. Di na mahurot mo lang kita kay si Undoy kasi mukha unto. Asa ba man ron oy? Ito, nasa ka? Hi, sa Dalton. Good morning. Good morning. Good morning do. Good morning sa kalam yan sa rok oh. Good morning sa. Nagkuno do Jollibee. Ura Jollibee. Piting ka abi piting. Kana na bungot yung tatay ni pilit sa naong ilhan ka do. Undoy nga ni kiskas naong ni Dalton. Hello, magahay mo Miss Family House. Mingaw naghanglula na ho. Tanaw, mula ka naman. Yang kita na masakta na nagipandar na. Ikaw rin pagdadas na dana nande. Yehey! Katong. Ha? Lagi mong kawin, isupay mong kawin red. So, hinatag natin ko ba? Thank you, Ate Janet. Kung lagi ka. Thank you. Salamat. Run. What? Hi. Kanawa ko ninjo. Arang na nahang pugi-pugi po jag. Hoy, tapos lubot. Gino ko. Wala naman kong Jollibee. Lubot na ah. Gino ko. Gano'n lubot. Kanawa. Di ako ko yung sarok. Di Tagsami. Nice. Siya na da! Agkang iliyo ko. Kada na! Miss Yuin. Kuan man dyan. Isa na, Miss Canada si Jas Yuin. Sige, practice. Kada naman dyan. Kada naman karugasan. Kinuko yung mong bata. From kada na. Lagi sa pang Korea. Kurira! Magkahiluwas. Ang mga dali sa mahiluwasan po mga Japan. Mga kanang dali rabi tao. Japan. Mga Korea, mga Canada na. Ito. Portable pan. Ay, gikib-gib naghangkalo. Naon siya naman niya. Mga tiyo, mga tiyang. Nairing naman ko. Nibdib naman ko siyang kalo. Whoops. Whoops. Pogi-pogi na yan. Yihi. Ese. Ay. Yan naman eh. Yan naman ang nibdib naman yan mo. Bye-bye, Dalton! Bye. Bye-bye! Easy! Bye-bye! Hello, everybody! Matukos ang lula dito sa Putlongkam. Hoy! Ngano na pa na? Sudla naman ng tubig. Daot. Aga. Muna na ko kakoy mag-abrisgate kaya natang gate tangabuyan. Daghaginog ka padas unhan na pagkadaan dyan. Dalton! Asa man ka Dalton? Mag-aagmin. Yesi man ka Dalton! Nabali man na imong padong. Nansa man na imong padong marami nagkikilatan. Balitad man do. Ay. Hoy, gano'n nagsup-sup sa kumagka, agbata sakpan. Ha? Sup-sup na nang kumagka. Halal mo sa sinang irong. Lagi. Uy, lamas ka bang ng tabo. Dalton. Sup-sup ka bang bang. Kabang. Sup-sup na kumagka Dalton. Marunong na buntas. Mahaw naman nanta. Hindi di pa dyan. Kaya kung tatay ka amin. Halal ujo sinito ko dyan. Bawa kisa nagtukoy. Ramang uza. Nga jo Queen. Pangajua. Imo ang bibi ni kagabi kanang wa kay trabaho ba? Lambing-lambing. Mulugpitan nandiya. Mintay amin. Asa ka no? Lag. Lutok mo. Kuloy. Lung. Magimong lagalong.
Nagitaguan na. Nagihapin na gayapir. Agi mong lagay lang. Asa kamot ba? Kamot ba? Sige, mapalingi ang doon. Kamot ba? Pa? Kanan na nito tayo. Ini mo nang sumba ko lagi nang ko. Isa nang lulus ano? Kuana undoy. Mana ijang kanang kuan. May ijang kanang may ijang Sungay. Ano? sungay. Sungay. Mo kuan ka tatay be? Agi. Tatay. Jojo, kay bagat na. Kay gitu. Sungay man. Sungay ni. Kuan, Indoy. Ano? Dito man. Amin na nahilin. Di man dyan may labas sa dihawiran. Tuhod. Tapos tuhod ni siya. Uy, ito pa isa. Si nung kuan. Go. Ano, Christmas tree na mo? Nay! Ang nang bibig ko lang. Anak mo tao na. Good morning, Dalton. Wala ba kong ipon? Morning ko na to, natin. Ano man ha? Takmo man ha? Dis na nay. Hindi man. Haglok na haglok. Hadlit ka. As yun, rin mabalik to sunod kay magkuhan sa perfume. Magkuhan sa perfume ka na na-pick up ba? Deliver. Nabawa ka dos panda! Panda makalipong, boss. Bata! Nga na naghubo? Tanti buhi. Kaon, bitaw mo. Sali kay pagkumpaw. Nga di kay pagkupuhan. Ikaw. Ay, ikaw, ako? Ako? Tiaw! Ako? Manghuran. Ako! Ang utok! Ang utok! Imo. Imo ni? Ikutin ko saan kung yung mga panginaan. Ano yung mga utok ba? Ang utok! Ang utok pa din! Ang utok! Ano, pangitawa, kay katabang agis ang kinikapan, kaya di ko dugay mami ko makita, nangamusta ko. Kaya stress lagi din, kamusta ang mga pangunaan natin, rin mga utok ba yung pangunaan na? Ang utok! Ah, ang utok! Uy, ang utok! Sige, katulog naman balik, guruguan naman siri. Katasa eh, katasa na eh. Diri ko diri kay. Ne, kotir, kamusta ka pag mga pangunaan na, ron naman utok nga na, magbingjo naman ka. Ang utok! Ang utok dali! Ha? Ang utok! Ano naman? Tingala madal ko. Nga naman singgit sinanay po rin eh. Tamis ba kanilang bugon? Yan ang pink ba di ay? Ang sa'yo pangutan na yun dyan? Ano sa sila muda ko? La pangutan alas siya. Nagdalo doon. Pangutan la. Sa muda ko, Dalton. Busy pa kuno siya day. Basing kunog ugma day. Ugma po kun. Wow! Wala lang yung nagbugon. Palain-lain. Puro pa. Pero alam day ka. Mamod sa sud. Dagong doon. Aldi nagwapo lay kasi yung bukon doon. Maran lay kag purinig. Kato. Gahapon maran patok amo. Shout out Mr. and Mrs. Gerson Magdugo. Wow! Ako'y unang mutilaw. Eh, may batasan. O para ba na bayri? Di, kung pait, ito yun rin nung doon. Masilbi yun yung punuan. Namis? Aw. Magat magnang ni undoy. Pulpaan ko. Anyway, makagaya yung malagang kamot na. Ang gihimo, agang kamot. Kaya para sa kasal ni Siri. Ako na maghimot ilang mako ko. Ano man? Tamis? Dalawa. Ano man? Aslam. Joke lang. Ano strategy sa mga di ganahan ng hatag? Meron. Galit mo. Galit mo ma. Kamao. Karoy mga jo. Mga ilareto. Karaway mga joke. Ilan jo. Imo na ko yun. Harap mag-iigit ah. May pagay. Ano strategy ko yun? Di ka ganahan ng hatag. Kilawin mo. Sumangin. Ito. Kabuan. Haraman ang gilapay. Kaya pait. Ala, inta ko no. Inta ko ako sa kaluso. Inta. Ngayon. Inta. Oh, may tana. Inta. Hindi ko sabihin nga lang inta. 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 Mura ba grade 1? Inta bi. Inta. An excuse dahil dito ako sa bahay. Dahil para mapigilan ang inside job na mangyayari sa hinaharap. Baka mapunuan kong Hatag ni.
para maiwasan ng kaguluhan na maaring mangyari sa araw ng kasal ni Terry. Kailangan meron ditong maiiwan sa bahay na magbantay ng mga ulam. Baka pagising namin, wala nang ulam, nakaw na, lumipat na sa pool ng kapitbahay. Kaya kailangan merong lookout dito dahil kung ganun, maaring mangyari ang mga kinatatakutan ng buong pamilya. Na maaring magutom ang mga bisita sa darating na kasalan ngayong susunod na linggo. Hindi na. Pero, pero sino sa gamay, pero kasi ka lang katangar na pagin sa inyo na, bro. Kung, rabo ba ko imong storage imuhang Di, tanaw na pagin sa ginsa na pagpuan, di ba na nabalik? Oo, na ba? Kama lang yung ang problema tigadi ko kabasa. Maayong adlaw sa tanan ako di ay si Mrs. Impong Ali Brato. Teka puti putong kan. Dakeng baji. Unsa man ni? Dakeng ka masaba. Sa may lang term dan nga di na dako magsalamatin. Okay ra gud ng mga term basta masabtan adto na nagamitan ng mga political terms. Gamitan ra gud ng mga ingani nato mga local terms nga. Isya ba? Majong adto ni, basa ko ka. Na. Majong adto ni tanan. Ako dai si Alita Burato sa una katuwag ng bilat. Boss. Katunghan ang gilapuan doon sa bija ko katunghan ang gilapuan sila sa bisa wajid ko nihinay dito kawa ako kakatu. Mao man day tuning kataw kay diam ni kamang ok ng pantigisi. Marpangipo. Kay paghigda pa na diam day mga ukok sang higdaanan mao tong bilat na paakan. Mas na bunay mo. Mao nang hamong giawhag sa pagpanti og piut adto dyan ang luag karon di makasud ang ukok. Say grabe ka sing pangato sa ang bilat mao na maday to hinungdan ang ukok man day nakasud. Sugod karon naghamang panting dako hanang gipang sugba. Ni uli na may makagahi alas 3 sa hapon kaya naghuwat mi nila Terry kay tapos sila dun Emilio nagpa-inject si ijahang kuan maintenance bitaw sa ijang rheumatic heart disease. Unja mga dumi unja sa reception ni kay mag-finalize. Atos reception mag-finalize Dalton. Kapoy na ka? Dasin pahuway sa practice kag kamang. Sige, mag-practice diha. Tanday-tanday sa kunwari kaya nagashan ko sa among ang ipangkaan dito kaya kami buong kaan pabigsaging guwang, grabe magashan na mo sudah ko ginhawa wala ton, kumpati ton karumahan ni tikamang sige kumpati sumpati naanara kaalihan ra kanina na naalihan tong tikas kail niya ya naduwaan ton grabe di anas gawa sa gatang amo. Kay giintan, ning palit bay ko kuno ko anda. Ning palit bi guys og sweet corn. Arang inita pa kaadto ja, fresh from the farm pa ni kana green pag color sa pani. Dala ko kwarta ikum dari kay diha ni abot dari ato ang solid kagahi dapi ka kimyat ya. Tagaan sila og advance Christmas gift ni Miss Lalisan. Nga salamat. Mangawat ra kong picture unda ni ja kay wa ko ka picture. Asa pa nahihatag puning Ma'am Lalisan? Ay padan, bijaan mang ma'am. Hala. Ma'am, nabija ag tangko. Ija nang gipangadyo. Aw, kaguwang ka. Ay padan sa panglan. Bailoan. Ma'am, hindi ma'am, ararabag. Saan man sa paglapuan at no? Ararabag ka. Namiya, oy. Dalton! Salamat, ma'am. Kaya na ko isa kasakong patatas di ay kwarta di 1,000. Sa kasakong carrots ko. Yehe! Dabi ka, Inday. Saan na, Day? Wow, mga juratas ng picture. Hoy! Nang huyab naman kuloy. Ligo na ni. Agay, di takaadto sa reception ni Inka. Kaya pa mas Inka marhi. Dahil salamat. Wako ka pa picture niya. Pero na dyan picture na mga jura ko kay ang ibutang sa ang Facebook ang story. Ang inita ka adyo ang yatad Queen mangis na ka? Tawag ko. Wa ko ka dungog Queen. Ay tagaw makita na ho. Mag-stalk ra ko sa Facebook unja. Kay muha tag picture ka na ma picture pusing-pusing mi pero sa ang cellphone wa ko ka pa picture. Uy, danas undoy hoy. Garaan sing ka? Gara sing ka? Ampakon ka doon. Ulba na madalton. Dahil bisita doy, dahil bisita. Dahil bisita ning abot, kita gasdal to pinskuhan. Si Ma'am Lali. Gikan sa Davao, mo rin giarhi ako tunog sa kasakong patatas, ug sa kasako nga kananay carrots. Lagi, parang daton kay di man ka nagsirilak, ha?
Panglaw sila nagstay. Dalton, uli! Yung chat pa sila na, kaya ako yung mukha nila. Wow, Dalton! Walang tour guide. Uli! So, mga anta makagahi, dadari, yellow corn mo ni ganyan, nagaputo drami kimyat kay grabing Huy, Queen, grabing presko ha, grabing lami Kita ka sila ng green pa. Sudlanan, pakpak. May yelo na yun sa naman. Hala! Alam niya mga kagahi ako na bahay sa kagatutong tulo. Kaya wilong. Arang yung preskuha di ay. Basta di green ang panit. Grabe yung tamis ja, presko ka dyan. Managligo! Agamang bata, manihapon na ron. Diya pa lang tadtad pa panihaponon Queen kay baw pa na magdidi. Abi kog di mi madajon kay finalize mi karon pero nadajon ra dai kay. Kung di na lang mo dajon kay ako manangabot ang mga kagwang di sa mo basig na una-una na mo ha. Kagwang agad mo ha. Naaga jay sauce bitaw gi kastire nagpatusok sa jan kanut sakiter. Dati lang mas randol. Ha? Sakit? Padong nata karon pa. Ang kanut ba? Wa kay sakit tis ama kadto di Pagtusok programa mo ra di pa ko umigas moro. Katong kita lagi tus tagbilaran kay grabe lagi ni mong igwad-igwad. Baon sa kita mo mo singgit man ko. Atos tagbe. Karang ano rami. Kasi giapil siguro pag imong tuog pagkudlit. Wa maghapon. Jadi nigman po magagapo niglakaw sa kita kadto. Lowi ka dos tiri guys, every 21 days na siya magpag. Oy, bilat Ginoo ko tabangan nakakita kog bilahan. Grabe pag baji wa pud manapo, pakalab-kalab lang po sayal. Daday. Katong baji nagbinaji. Wala nagsapaw. Wa, mura mag itom naman to, mura magbubo naman to nakita. Nagka. Ha? Kita kalem? Ay, sapaw to. Daday. Sani ko ko magwa magmoro nagbubo na pa to nagginingan ana. Kon ko asangin paling-paling. Kita. Turun gini Ang gidas Dalton kay o may mabilis ba lisod mag si Dalton ra ibilin jag maugdaw ba injag sunugong Dalton.